Dagko og tam-is ang pahiyom sa mga residente sa Taal, Bangkal, Barangay Talomo Proper, Davao City. Human matunol sa RMN Oplan Tabang sa DXDC 621 RMN Davao ang 150 food packs, 350 bottled water ug palugaw sa Barangay Talomo Proper alang sa mga biktima sa lampas taong tubig-baha miaging adlaw. Gani ana-ana sa 200 ka mga residente ang naalibyuhan ang kagutom ingon man napulihan og ngisi ang ilang nagmaluyahon nga panagway tungod sa nagpadayong pagpanglimas. Sumala pa ni Kagawad Jimmy Abellera mao kini ang ikaduha sa pinakataas nga baha nga nasinatian sa lugar gikan tuig 2019. Samtang luyo sa mong kasinatian nahimo sab nga mapasalamaton si Kagawad sa RMN Oplan Tabang ug sa tibok pwersa sa DXDC. Subay niini nahimo sab nga mapasalamaton si DXDC Radio Manager Zani Sala sa tanang pwersa sa mga radyoman ug ingon man sa tanang sponsors kinsa rason nga nahimong posible ang maong pagtabang. Sa susamang panghitabo hinaot nga padayunon ang pagtinabangay ingon man ang pag-ampo aron mabawasan ang kalisod ug kagutom sa mga residente nga naapektuhan sa kalamidad.